Nadagpan sa mga otoridad ang babaeng gikauban ni atong lalaking nakit-ang patay sud sa iyang gicheck-inan nga kwarto sa usa ka motel. Ang 38 anyos nga babae mao ang nakita sa CCTV nga migawas sa maong establishmento. Una nini na matikdan o nakamatikod og komosyon ang tagduma sa motel ug didto nakita sa kwarto nga nagkadugo na ang lalaking biktima. Ang babaeng gikuyog niya nga misibat na sikop sa Barangay Pitogo. Mihimaka kini nga mipatay sa lalaki, apan misaysay nga nagpakamatay kini ug siya sab midagan tungod sa kakuyaw, apan matud sa kapolisan, kung naghikog ang 46 anyos nga lalaki, ngano kunong wa man mo report kini dayon sa insidente? Kasong murder ang ipasaka batok sa babae. Nailan siya sa CCTV. Nahadlok siguro to ba? Mhm. Kaya wala man siya niya. Dapat ang talikod. Din ito siya sa